Nindot kay ni variety. Labo kayog unod. Bantay ka ha, B. Bantay bitaw ka, og daot ni ha. Tanawon, B. Daot man day ni batang taklay. Bataklay. 1, 2, 3, 4, 6. Kay sunod sa po. Check. Mali mang kuoy. 5. Yay! Gutom mang kuoy. Manguha daay kog kakao daay. Naa pa kaya ni bunga no? Tan-aon din ako, Bi. 1, 2, 3. Yay! Naku yung kaon! Di ko mangatag ani. Ako rani. Hala! Si Kiray man na o. Naa siya makaon bay. Mangayo daay ko. Ay, kaunon din ako ning isa. Be? Di man maabli, oy. Sorry, man. Hi, Kiray! Punta ka na imong makaon. Lami man ni kaayo. Pulpuron man ni. Ngayo ko, Bi. Isa lang. Diday ko. Ay, ulit lagi ka, Kiray ay. Naaman ko'y prutas, di man tikatagaan. Nye, manggani. Naa, in town. Asa man? Naa dito, kwaon ako. Sige daw, be. Mangayo ka. Oh, mangayo ko. Kambyo ta. Ay, sige. Bantay ka ha. Kwaon ako ha. Asa may hinog diri aoy? Ay, tura, hinog. Kini, ganahan jud si Kiray ani kay hinog. Pero, wala siya kabalo. Nga daot daay. Gayang takloy, oy. Pangita na ko ni mama ba? Kiray, dala o. Unsa na nga klase nga prutas? Uan man ni, durian kakao. Yawa na, oy. Lami kayo ni Kiray. Gusto ka? Sige na lang, oy. Sige, Kiray. Tamis kayo ni Kiray. Di ka magmaaya ani. Nindot kay ni variety. Labo kayog unod. Pantay ka ha, B. Na anak ko putas. Salamat takloy ya. Okay ra, Kiray. Amigo, mamputa. Sige, mula ka na ko ha. Bye-bye. Bantay bitaw ka, og daot ni ha. Yes, na kayo pagkaon. Amiya sa pagkaon ni Kiray, oy. Lamiya kaayo, oy. Tanawon da ko to si Kiray daw. Kung nagkaon ba to siya? Tanawon, be.